September 21, 2025. Daghan ang nagrally dito sa Luneta Park. Idugok ang itsa sa mga nagprotesta, batok sa korupsyon ni ining nasuta. Ang mga katawhan kay nagkahiusa, tungod sa flood control ang budget gibulsa. Daghan ang naglagot sa mga kurakot, kay tungod nila ang pobre na alaot. Unya nagkagubot ang ilahang rally, kay may mga rallyistang bayulinti. Ang mga nag-atang nga mga kapulisan, ilahang kibato o kipang patiran. Ang rallyistang bayolente, mga pulis ilang giatake. Mga pulis wa man untay labot, kay ang kontra kadturang kurakot. May usa ka container van, ang likid ilang gidauban. Ang bayolente gipasiritan, ug tubig sa mga fireman. Ang rally di para sa kagubot, kundi para sa mga kurakot. Punta mahunong na ang korupsyon, para kita magmalinawon. Ang singgit sa mga rallyista, mga kurakot ikulong na. Pahawa na mga kawatan, mga kurakot sa atong bayan. Mga kurakot sa atong bayan, mga kurakot sa atong bayan.